nagpadagan sa ekonomiya sa atong nasod ang MSME. Di na ra kong sige tanaw sa inyong tema. Niining ato karon nga 2nd and 6th districts nga Cebu nga exhibit. Eksakto gyud pagka-timing. Kasikas sa Subo nga nilanog-lanog karon sa tibuok Pilipinas. Pagpadulong nako diri kanina na-late yung ko kay grabe na ka-traffic. That's a good sign nga nibalik na ang ekonomiya. Dugay na nga nibalik o naguna ang laway-lain ang atong probinsya sa Subo. Pinaagi sa pagdumala sa atong pinalangga nga gobernador.